Hello guys, niya na karon is puno ang lansones, ha. Ay ay. Mamu. Mamu po na ta. Niya na tas tumoy-tumoy, ha. At tumoy-tumoy na to. Oh, dili lalim ang lansones, guys. Dili lalim, oh. Habog na ha, habog na. Oo. Dali manginabuhi, oh. Umukat-kat kag lansones. Ampo na nas kahitasan, ha. Ay. Yan. Okay. Yan. Oh. Stipot lang mo guys. Oops, napo sa ko. Oh, oops. Oh. Oh. Yeah. Kana gid ang mga mupo. Oh, lalim. Lalim ang kat-kat. Dili lalim ang mukat ka. Dili lalim ang mukat ka. Nani ang mukat-kat guys? No? So, mo ni atong kahimtang karon. Mga hiaguman. Ni atas tumoy lansones. Ana magitis kinatumyan. Apit na nato maabot ang lubi. Ang lubi na di oh. Oh, lubi na. Oo, lubi na. Oh. Wala bunga. Ikaw unggoy. Oh. Ang lubi diri ka uno ng unggoy. Nice lubi oh. Oh, kita ninyo? Oh, lubi na tupong na tas lubi oh. Oh. Lubi na. Oh, lubi na, lubi. Oh. Tupong na tas lubi. Tupong tas kawayan oh. And this critical area. Pero relax lang. Basta mo salig sa kahitasan. Yan. Salig sa kahitasan. Dili kagyud pasagdan. Kumain ka ng gabi kamuti. Kapit na paniod to guys. Himo na to karon dinhin na lang ta dapit. Puno as lansones diri sa ibabaw nga niud to lansones. Data mo na og. Sayang ka mo na og pata. Diri na lang ta. Pata mapas mo. Ba? Wow. Wow. So lalim guys, di lalim. Lalim ba? Kanang nakastumis nakasakas lang sa ka pa video pa. Ha? Magsikinsa. Mararag ordinaryo.
importante, simple lang ka. Basta mo salig lang sa kahit tastan. Habong na. Next time. Pinimiti. Sili kanya pasada. Wah, wah. Yeah. Wah, wah. Migraine ah. Kunin natin yung green. May iwasan na migraine. Sa panahon karon atong niantos pamagiging magagabi aming namuti akong bitaon. Okay. So bye-bye sa guys. So thank you and thank you for watching and bless. Bye.